la ley con Dios, ¿no? Pagka nindot no sa pagka pahatag ka na ito, kapahayagan sa Ginoo, no? Mahitungod sa yung antos dito sa cross, no? Na diin mismo ang iyang amahan, no? E kuneta po nag-rescue siya sa amahan, rin ka dito kaluwasan ng mga kira ito. Panlato siya dito, mga yung binal dito kan Jesus, no? Tungod kay ang Diyos di amahan dili hatagbawi, pulig hatag niya yung anak. Alam sa tumong katuyuan niya, alam sa kaluwasan ng tanan mo. Pagkanindog sa minsay sa Ginoo nga. Dapat kita karunta, inaana usap. Igihatag naman ka nato sa Ginoo atong kinabuhi. Ayaw na yung pagamhi sa isgaman sa gayon. Kaya naman sa iyo mawa, lutaw, unlod, lutaw, unlod. Nga naman. Para pa kuganahin mo pag-alaga, pag-simba, sunudakan. Pero ang Ginoo, wala kayo mong surrender, no? Kaya iya mangihatag, alam ka na ito. Huwag nang hindi hilang, huwag nang hindi niya, huwag ni pa, no? Huwag nang hindi paglaw na hatag bawi siya. Alam sa itong kaluwasan. Dalay mo ng Diyos, huwag at ito na sa bitang mga ikso sa ikalima. Amen. Na bahin, no? Sa itong tima karon sa mga panagandaan mo sa itong ikso, Brother Anthony Galuso. Si Alan pa? Ay, sorry. Ako, panglima pa sa bayan kita mo. Kadali na kadaya mo ko. Yes, God. Ipakiin ang sagot sa likod. Amen. Sorry. Naisoon na. Pagandaan ko sa ito, isoon na si Brother Alan Ortiz. Amen. Hindi mo ko naman awit. Kaya magpa-ognat tayo sa pita sa puso. Kaya mo na. Lapiyo mo sa mata. Praise God. Hallelujah. Maawit ko niya sa buhay na ito ng Diyos. Nag-unahan kinig-lili sa English pa, in the shelter. Shelter, Puyana. Oh,
grabe na dugo mi titik saya lawas tapos grabe ang iya pag antos yun
panaw siya yung alsa pa siya ng cross. So, bilang yaon siya sa unod nun, mingon siya nag-iuhaw ako, pagpasabot, sama siya sa ato na yakafil ng mga ngali sa kalibutan ng mga kalisunik, so mga grabe na mga pagtamay sa mga tao. So, na-verse, may? Sa Hebreo? Ngayon, so, na nagpasabot kini na kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsoon. Sa tanang paagi, sa ingon, mahimo siyang matinumanon o manuloyon ng Pangulong Pare. Sa iyang pag-alagad sa Diyos, aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. So, nagpasabot ng kinahanglan mahimo siyang sama, sama ka natin igsoon. Only purpose, para kita mapasaylo. Amen? Amen. Manuloyon siya. Mahibaw siya mubati ng kaluhin na nga iagihan niya yung soo na nato kaagi. Yung pakatao siya, yung kasayad siya sa imo sitwasyon. Alaw pa sa English, he understand you. Yeah. Anyway. So, ngayon din so na manuloy kong nga Pangulong Pare sa iyang pag-alagad sa Diyos aron mapasaylo ang tanan ng mga sala sa katawan sa Diyos. So, grabe yung soo ng gugma sa Ginoo. Tungod sa guma sa Ginoo, mingkani siya sa kalibutan niya, pakatao siya para sa imo, para sa ako, para kita makabato ng kalawasan. So, yan mo na kalisod kumanisoon, sobra pa ang ya, agihan ni Kristo na kalisod. Eh, grabe ang iya, ya sinati soon. Kita, siguro, wala kita makasinati ng hawak ng Jesus Christ. Kita, ya kasinati kita ng rejection, mga pain, ano na kang, ya sinati sabihan ng Ginoong Isu Kristo naman. Kita dili kita magreklamo kay nga yakakita si Kristo sa ato kay tang kay nagiyan niya niya sobra pa. Amen ba? So next verse, Hebreo chapter 4 verse 14 to 16 ay ginuo pulong sa Dios nga busa lipunon ta nga atong pagtuo kay do kay doon na kita'y pangulo, Pangulong Pare nga hanangdon nga atoa na sa presensya sa Dios, siya mao si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pare dili sama sa ubang pare nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundi usa siya ka Pangulong Pare nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud siya makasala. So si Jesus Christ, kung gitintal kita, gitintal sab siya, pero ang kalahian ni soon si Jesus Christ wala makasala, kita ya kasala. So ya agihan ni soon ang Ginoo tanan nga di sa kalibutan ang pagtintal ang tanan mga pagbugal-bugal sa mga tao naman si Jesus Christ, yakasabot siya sa ato kahintang. So, amin to number one, physical first. Giho si Jesus Christ kay yung pakatao siya. Yasabda niya kung noon niya ato kahintang. Ani ka no ba? Hindi yung ginatawag na spiritual thirst. Spirituhan na pagkauhaw. Amin yung soul, sa diyan gilansang si Kristo sa cross, yakita niya kung uno ang kadautan ng mga tao. Giho ang Ginoo, giho siya na ang tao mga lagad sa iya. Giho ang Ginoo na ang mga tao maghinulsod sa iya. Pero wala niya makita ang mga tao, yagpadayon sila sa ilabang kadautan. Gibuhat nila ang ila, kumbaga yagtuman sila sa ila pagkagahin ng ulo. Ang Ginoo soon, giho siya, yagibati. Na ang tao gusto niya na mudukul kayo, gusto na ng Ginoo na mga lagad ang mga tao sa inang tinulanay. 9 verse na nagsoon sa Isaiah 65 chapter 1 verse 2. Ang Ginoo mingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan, apan wala sila musangpit kanako. Buot ko nga ila akong makit-an, apan wala sila mangitang kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod bisan nag-ingon ako ani ako. So ato igsoon masabta na ang Ginoo gibuhaw siya. Giyaw siya sa mga tao, kayong mga tao gahinan o di, ang mga tao wala gid muduol sa Ginoo, yagpatuyan sila sa kahilayan, yagpatuyan sila sa ilang mga daotan ng mga binuhatan. Giyaw ang Ginoo ang nagsoon. Ipangotan nagsoon, giyaw ba kita? Diha sa Ginoo. So, ingali nagsoon na wala na lang giyaw ang Ginoo sa physical, kundi giyaw sa siya sa espirituhan na bahay ng mga tao, yagpatuyan sila sa pagpakasala. Ang Ginoo, yung sakitan ng Ginoo, nagtanaw siya ng mga tao, kuhaan na kan sila, ano na una, proda pang kalibutanon. Wara na sila maguna-una sa buluhaton sa Ginoo, wara na ilagugma sa Ginoo. Ang grabe ng Ginoo, so yung pakamatay siya, alam ka na to, kanimo pero, yung kita ng Ginoo ng mga tao, yung palayangin sila sa pagbuhat ng daotan. So yung nga, nagsoon,
second verse, Juan chapter 7. Dayon ang pulong sa Diyos na sa katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw mibarog si Hesus ug miingon sa kusog nga tingog, paduol kanako ang mga ang giuhaw painom ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako mulagay day gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag ug kinabuhi sumala sa ingon sa kasulatan. So, ingon ang Ginoo na paduol kanako ang giuhaw painom ko siya. So adunay konso adunay usa ka babae sa Mariano Nixo na samtang si Jesus Christ naglakaw so sa lungsod sa Samaria, nakakita siya katabay. So sa pagkakita niya katabay, nagpahuway siya kay kapoy, kay tungod sa kainit. So adunay sa Mariano na babae namin mo na magkabubag. So ingan minlaw si Jesus Christ na paim na ako. So miningon ang sa Mariano na nganong bingon man kaw na paim na ako na ako sa Mariano ni Kahudiyo. Punpasabot, waray pa nagsanduro tayo ang sa Mariano ni Kahudiyo, walay pa naghiusa. So, minlaw si Jesus Christ na kung nasayot pa kaw lamang sa tubig na ako ikat, hatag ka nimo, dili na kaw, baga makasinatin ang kaumaw. Kaya ni na tubig, maghatag ka nimo, kinabuhi mo ay katapusan. So, ato sa tulik soon, na i-verse pakibasa sa Juan, ningon si Jesus Christ na si Jesus mitubag, ang muinom niining tubiga uhahon pag-usap, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na ngayon uhahon, kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tumuran nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. So sabton tayo na verse soon sa dihang gilang-an ni Jesus Christ ang babaeng Samariton sa Samariano na apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na kayo uhon. So nagrepresent ini igsoon kan Jesus Christ na sa dihang dawaton ng babae ang si Ginoo adunay tulo na mahitabo igsoon. Adunay tulo na mahitabo sa usa ka babae. Number one, unsa kini? Natawag na contentment, katakbawan. So paglaan ni Jesus Christ, kung muinom ka sa tubig nga akong ihatag dili na kauhon, kung pasabot igsoon, naanay katagbawan, dili ito literal na tubig na dili na kauhaon. Kaya na nga, sa diyan na naanay kita ng Kristo, mahibaw na kita matagbo iksoon. Law nga ito na, ang muinom nining tubiga, uhaon pag-usabot, pasabot, ngani sa kalibutan may katagbawan. Ngani sa kalibutan, firme kita mangandoy iksoon na, mangandoy kita ng mga butang, malipay kita tapos sunod, mangandoy na sa paan. Mga huna-una sa tao ngani sa kalibutan, pirmida na, madato sila, maangko nila ang ilang mga gitinguha, pero way katagbawan, pero law ni Kristo, ang tubig na ako ihatag kanino dili na kaugay ko bawo but pasabot sa diyang maangkon mo si Kristo sa imong kinabuhi na anay imong katagbawan maka ma-appreciate mo na ang mga butang bisan unay mo abot sa imong makapasalamat na kaw diha sa Ginoo kay gumikan kontento kaw. Amen. Malipay kita bisan uno ka. Amen. Sa unang sunod ora pa ko sa Ginoo dili kita ko makontento sige na ko ano na ko nako hay na ko malipay hay na ko mag-enjoy. Pagkasilong, wala na kalipay, kaya na nga, wala katagbawan, pero sa Ginoo igsoon, maka-appreciate kita, makumaybaw na kita, makuntinto na kita, bisan na unsay naa sa ato. So, na-verse igsoon sa Pilipos, nag-ingo na, wala ako magpasabot nga, nag-ingo si Apostol Pablo na, wala ako magpasabot nga, nakulangan ako sa akong mga gikinahunan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay aniya ka na ako. So, kung wala si Kristo sa iya kinabuhi, makagbo ka siya, gumikan na si Kristo sa iya kinabuhi, naon niya, nakakunan niya. Amen? Nakakunan ko ang pagtagbaw sa binsay, sa bisan unsay aniya ka na ako. So, ang katagbawan iso si Kristo. Amen? Naon ni Kristo, ang minum ni ning tubig, dili na upo pag-usap. Nagpasabot ito na, naanay katagbawan sa iyong kinabuhi, pag once na maangkon mo si Kristo sa iyong kinabuhi. So, ikaduha igsoon, itong offer ni Jesus Christ na mula ko siya na kining tubiga, nagrepresent ka Jesus Christ. Ikaduha, ang maangkuni mo ang fullness of joy. Laon ng taga-kalibutan, ang pesuanong boring kay bawal disco, bawal inom, bawal ang
Bawal ang mga barkada, bawal kanan mga kahilayan. Pero unato sa to na nila kalipay kinanglan gastuhan. Kinanglan ka mo gasto para ka makainom, kinanglan ka mo gasto para ka mga patakbo mo ni mga ugalingon. Pero kita so sa Ginoo. Manipayon kita kay si Kristo sa bakna. Laong pa sa Salmo igsoon na in the presence of God there is fullness of joy. So anato kalipay ang bulaton sa Ginoo. Amen. Ako sa unang igsoon dili ako makatubo, dili ako makainom. Eh gusto ko gid magtakbo ako. Dili mga anako kalipay depende sa kalibutan. Pero anako mga barkada sa dinya nga alaga daw sa Ginoo lang siya na yawon na ko nga kuno sa una ako ay kuno magbangka, ako ay mo atak, ako ay mo gasto pero mo man. Uno kuno anako kinabuhi barkada, lain kuno buri kuno. Pero wala nila masampi na si Kristo ang may kalipay una. Amen. So kung naan kita kang Kristo, naan na ang kalipay. So kung wala na, yung Kristo ano na wala na yung kalipay, delikado na yung igsoon. Yung sakurot na ba yung tanaw na yung brand, dilik na ba yung, dilik na approach sa word. Kaya na igsoon, wala na yung tinood na relasyon sa Ginoo. Ay, ang Kristo ano na yung Kristo sa kinabuhi, malipa yun. Amen. Na yung fullness of joy, kalipay na yung buluhan doon sa Ginoo. Para sa iya, sapat na si Kristo sa iya kinabuhi. Ikatuloy soon, to the offer ni Jesus Christ na pagminom ka ni tubiga, dili na kauhon. But pasabot soon, ang ikatulo, may tawag na nanay assurance. Amen. Nanay, baga kasiguruhan. Balik kita itong sa verse kayo na, itong sa John 1:4. Ayan. Ito. 4. 1:4. Kaya nga Ginoo na. Si Jesus mitubag, apan ang muinom niya yung tubig ka uhaw pag-usap. Usap, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dilik na gayo uhaw. Kaya ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usap at tumuran nga muhatag buhin tubig. Kinabuhin walay katapusan. O pasabot, nanay assurance. Nanay kasiguruhan sa ato kinabuhi. Once na maangkuntak si Isa Kristo sa ato kinabuhi. Amen. So, yung kinabuhi kita ni kalibutan na yakasiguro na kita. Buhi pa kita pero yakasiguro na kita na patay o buhi. Kaibang talang Ginoo. So, ingaan ang pinaka-kwalig soon na dapat ato ibaluitan ato kagaling mo na yawang pa ba si Kristo sa ato kinabuhi. Giyuhaw pa ba kita sa Ginoo? Giyuhaw pa ba kita sa buluhaton sa Ginoo? Pag once na wara na kau giyuhaw sa pagpangalagad sa Ginoo, wara na kau uhawa sa presensya sa Ginoo, mawaan na yung tulong, ning contentment, fullness, joy, o assurance. Amo na nanay mo Kristo nga nung life, Christian life, lain na. Wara na yung kalipay, pero kung naap si Kristo sa iyong kinabuhi, yan itong tulong maangkon mo. So amo itong ipasabot ni Kristo sa babae, na amo inom ni ning tubig at dili na uhaw. So kung pasabot, pag once na maangkon nato si Kristo sa ato kinabuhi, naana sa ato tanan. Amen. Ang blessing so dili da sa material na butang kundi dili naa kan Kristo kay nga naa kaniya tinuod na panalangin na mga panalangin na dili makita ba. Mga sa mga butang wala sa kalibutan ang mga tao para sa ila ang tao na blessed, ang tao na adunahan yon, laming ang bahay, may kutsi, kumpleto. Pero ang pangutan na yaong ba yung contentment, yaong ba yung fullness of joy, yaong ba yung assurance. Kita, wala yan ang mga butang, pero si Kristo sa bakla. Amen. So, salamat sa pulong sa Ginoo. Ako'y kadasig sa matagusan na paningwaong ta na uhaw kita sa pagpangalagad at premis sa Ginoo. Uhaw ang Ginoo sa ato, kinanglan mo batik sa kitag kauhaw diya sa Ginoo. So, tanan doon ang imaya, ako'y balik sa buhay ng Diyos. Amen.